Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Gisaulog sa simbahan karon ang pista ni Santa Rosa sa Lima, Birhen, tertiary member ni siya sa Dominican Order, niya 31 years old na ni siya pagkamatay, usa ka dalaga. Sukad pa sa iyang pagkabatanon, iya nagyong gipuy-an ang paghalad sa iyang kaugalingon, iyang tibok lawas ug kalag ngadto sa Ginoo, pinaagi sa iyang mga works of penance, pagsakit sa iyang kaugalingon, pagampo kanunay, o sa pagtabang sa mga kabos o mga nanginahanglan. Usa siya ka nindot na example sa mga batanon nga muhalad sa kaugalingon, dili magpatuyang sa kaugalingon at tubangan sa Ginoo. Atong iyampo nga unta magmalinawon ang tibuok kalibutan, ilabag yun sa nanagubat karong mga nasod nga magtinabangay dili magpinatyanay, pinaagi sa pinag-ingnan sa kinabuhi sa mga santos sama ni Santa Rosa sa Lima, Peru. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagi sa pagpamalit og mga slots nga unta hatagan sad sila sa kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo nga si Santa Rosa nga nagdilaab sa imong gugma, mibiya sa kalibutan ug mialagad kanimo lamang diha sa kapiot sa pagpenitensya, itugot kanamo tungod sa iyang pangama nga sa pagsunod namo sa iyang manggihatagong kinabuhi dinhi sa yuta, makahimulos kami sa imong mga kalipay diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya ang tanang mga tao sa Sikim ug sa Betmelo nagtigom ug nangadto sa sagradong tugas sa Sikim ug didto gihimo nilang hari si Abimelek. Pagkadungog niini ni Hutam, miadto ug mitindog siya sa tumoy sa bukid sa Gerizim ug misinggit kanila, pamati kamo kanako mga mulupyo sa Sikim,
og pamation unta kamo sa Dios. Kaniadto ang mga kahoy nangadto aron pagpilig hari alang kanila. Giingna nila ang kahoy olibo, harii kami. Og mitubag ang olibo, talikdan ko ba ang akong lana nga gigamit sa pagpasidungog sa mga Dios ug sa mga tao aron lamang pagmando kaninyo? Unya ang mga kahoy miingon sa kahoyng igira, harii kami. Apan mitubag ang igira, talikdan ko ba ang matamis kong bunga aron lamang pagmando kaninyo? Busa ang mga kahoy miingon sa ubas, dali ngari og harii kami. Apan mitubag ang ubas, talikdan ko ba ang akong bino nga naglipay sa mga Dios ug sa mga tao aron lamang paghari kaninyo? Unya ang tanang kahoy miingon sa sampinit, dali ngari og harii kami. Mitubag ang sampinit, kung buot gayud kamo pahari kanako, ngari kamo og pasilong sa akong landong. Kung dili kamo mugula ang kalayo gikan sa sampinit og sunugon ang mga sidro sa Libanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. O Ginoo, sa imong kusog ang hari nalipay. Sa imong kadaugan nagsadya siya pag-ayo. Giatagan mo siya sa gipangandoy sa iyang kasing-kasing. Wala mo siya did-i sa tinguha sa iyang mga ngabil. Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Kay gidawat mo siya uban sa daghang panalangin. Gibutangan mo ang iyang ulo og purong-purong sa lubos nga bulawan. Nangayo siya kanimo sa kinabuhi. Giatagan mo siya sa taas nga mga adlaw hangtod sa kahangturan. Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Dako ang iyang himaya diya sa imong kadaugan. Kahalangdon og kasanag imong gituga kaniya. Kay imo siyang gihimo nga usa ka panalangin sa kahangturan. Gilipay mo siya sa kalipay sa imong atubangan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol. Ug nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw? Sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawumsom na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat, apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagotbot sila batok sa agalon. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini imo silang gihatagan samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati, wala ako maglimbong kanimo kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Una sina kabahinoon kay ako manggihatagon man. O gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi mahiuna ug kadtong nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kinabuhi nga espirituhanon lahi kaayo sa kinabuhi nga kalibutanon or lawasnon. Kini ngatong lawasnon nga kinabuhi measured by reward. Ang kanibang ang atong kinabuhi ba? Sukdon
sigon sa atong gidawat niya. Kung taas kag na spent nga oras unsa man say imong madawat, dako-dako sad ikumparar sa gamay raog nadawat o na trabaho, kay ang gisukod ang paggamit mas imong lawas. Pero sa Ginoo di ay lahi, basta mo trabaho lang ka, pariharag sweldo, pariharag yung reward. Basta mo trabaho lang. Kadtong nagtrabaho og siyam ka oras, 8 ka oras, 6 ka oras, 5 ka oras, 1 ka oras, pariharag sweldo. Saman, okay mo ani? Anong liningi ay mamudiya? Hay may inyong ganahan kaning kalibutanon nga paagi nga og unsa katas uno na ang imong paghago sa imong lawas, mao say tagaan og reward niya. Do na pag-overtime. Pero ang sa Ginoo, why overtime, why oras, basta mo trabaho lang, pariharag sweldo. Saman, hay may inyong ganahan sa Ginoong paagi o sa tao? Kinsay mo ingon nga ganahan ko anang pangginoo pader, taas kamot. Mga bakakon. Di ka mo magparihan. Gayaw-yaw. Kami na pagbamis init, purting inita, gikan pas buntag sayo, hangtod karon kana nung nagtrabaho lang ko sa kauras niya, landong na raba, kay alas 5 na, pariharag suhol. Tagaan na to gamay example, aron makapicture yun mo. Nalitan, kaning pagsud og langit ba, ikaw asawa ka, purti gini mong buotan na sukad pagkasal ninyo, wa gyud ka magbinuang sa imong bana, nagsige gyud kag binuotan, kulatahon pakausahay sa imong bana, mangabit pa gyud siya, sugal pa gyud, bisyo pa gyud niya, tamparoson ka panagsa, kausas-usa ka simana, hangtod yun nangamatay mong duha. Pero pagkamatay sa imong bana, nakahinulsol siyang sala, nangumpisal, gihilugan, pagkamatay ninyong duha, nalangit siya, nalangit pag itong iyang mga kabit. Unsa man, ganahan ka nga magkuyog na mo dito sa langit? Saman, una-una ba, asawa ka, nangaamong ang imong kinabuhi, sige agas imong luha tungod aning mga kabit nya, tuara di ay nagkuyog ra di mo sa langit, kay nakaamgo man sad pagdayong kamatay, nakahinulsol man, naghilak-hilak man sad, basol man sad. Saman, ganahan mo ngay abot ninyo dito, mag-holding hands ra di mo sa imong bana o sa iyang mga kabit? Oy, gilingay mo to pa na okay ra na nimo. Pwede sa natog balihon, bana buutan kaayo, magli-minister gyud ang asawa, buhay simba-simba, bisag kinsa lang laki makatilaw, pakauwawan lang ka, adto pa magpuyo-puyo sa laing laki, nya ikaw binuutan kag maayo, wa gyud ka niya pansina sa imong kasakit, nya pagkamatay nimo, langit ka, pagkamatay sa imong asawa, nakahinulsol man, tuan na sad, nasuda sa langit, kuyog patong iyang mga laki. Nya magsige pag ingon mo part, ni ada ka din ni part, unsa man, ikaw bana, labi na minister ka din eh, unsa man, okay na nimo? Usahay makaingon tamura manig unfair ning sa Ginoong pamaagi. Unfair. Si Santa Rosa sa Lima, 31 anyos, nalangit na. Si Saint Catherine of Siena, nga mo sa iyang idol, murag pila to edad ato niya? Saint Catherine, 33, mantingal ito edad, na santa sad.
Sila sa si San Pedro, sila San Pablo, mga kay 15 years, 1586, 1617 man ni AD namatay si Santa Rosa sa Lima. Sila sa si San Pablo nangamatay, dugay na, mag-edad sa to sila mga 60, nasa mo edad o gatos kapin, naasay kadtong gilansang sa cross nga, dito na gid sa cross, mga pila na lang kaminoto o na mamatay, nalangit pag yun. Kato si Kuan ba? Kasi nga natong Dimas. Dimas, matingin ito yung nga na to. O Dismas ba na? Basta, mo na akong nadunggan, marag Dimas, o manggunas Bible. Ang isgutan lang dito, dapit sa tuo, o dapit sa wala. Ang dapit sa tuo, mo giingnan ni Kristo, karon dayon, kuyog kanakos paraiso. Ang mga Hudiyo hinoon, nga sugod pa ni Abraham, sugod pa ni Jacob, sugod pa ni Moises, nga nagsunod nas Ginoo, giingnan Hinoo ni Kristo, maimpirno mo, way usa ninyong makasud sa langit. Nya sige pagid sila og kanang simba, sige pagid puasa, sila pagid naghimog mga templos Ginoo, giingnas Ginoo, maimpirno mo, mga tigpakaron ingnon mo. Ana. Asa man? Maayo ning pamaagis Ginoo. Mamogdi mo to. Diri sa unang pagbasa, nagsigi og gi-emphasize sa mga judges nga kini di ay tawhanon nga mga gusto dili gyud mauyunan sa Ginoo. Mo nang nagpili sila hari, pero aning panahon na gustos Ginoo nga siya maoy mahimong hari sa katawhan sa Israel, pero namugos gyud sila maghimo gyud sila hari. Mo nang gipasumbingayan sila dinhi sa sulugoon sa Ginoo nga si Hutam nga kay namugos man gyud moghimog hari, kanang inyong hari nga gipili mura nagsampinit nga maoy mupatay ninyo, maoy mupaantos ninyo, kay inyo man gyud gipamugos ang paghimog hari. No bitan na usay mo pasumbingay ko kaning panahos eleksyon ba, man national man or local or barangay level, unsa kang atong gipili, no? Pinili ba ka nas Ginoo o basig dili gustos Ginoo nga mag-eleksyon? Sa inyong nahona, wasan mo kibaw. Unsa may timaan nga ang Ginoo gusto nga mag-eleksyon ta? Ha? Awasan mo kibaw? Awasan ko kibaw. Musulti ra ng Ginoo mupadayag ra na siya pagpili mong hari sama atong panahon ni Hari David. Ang gipili sa iyang papa katong 7 ka buok nga igsuon ni David, wala mauyunis Ginoo. Niingon dayon ang Ginoo, napabakayla pinaagi ni propeta Samuel, naapabakay laing anak sa tuwa dito nagtugway sa mga hayop, papuli ato diri kay ako tong tan-aon, pag abot na isa kanimo ipilia. Kamao nang Ginoo mo pili niya sa atong panahon sa eleksyon, ang atong pilion kanang mga Diosnon, dili ng mga yawanon. Ug unsa may timaan sa mga yawanon, magsigig pangaway, magsigig panaway sa iyang isig katao. Kinsa may mga Diosnon, kanang musugot lag sawayon, musugot lag awayon, pero magsigi ra gyapon pasaylo, magsigig alagad sa katawhan. Bisag dili pa mapili or mapili, nagsigig alagad sa katilingban. Kana mo'y angayng pilion. Mao na'y Diyos nun nga pagpili, pero tungod lang kay sikat, tungod lang kay daghag kwarta, tungod lang kay mo'y hari-hari dinhi, maglisod gyud tag dinhi nato pilion kay lisod-lisoron ta ani. Ana, binuang na. No? Sama mo dia. Lingi-lingi ra ba? Kana yung loyalty kay ako ning parintim, ako ning
amo, daghan kog nadawat aning kaayuhan, bahala nagang uban, gitikasan ani, ako gining sundon, awa na. Patay na tadiya, di na nas Ginoong paagi. Muna si Santa Rosa, wa ni siya dawata pagka mungha. Tanawa ha, sa iyang kabuutan, wa siya dawata pagka mungha. Ang iyang papa, maoy nibabag niya ang iyang ginikanan. Kay gusto nila magminyo siya. Minyoon gid siya. Pero bahala wa siya dawatas pagkamungha, ang iyang gibuhat, mura siya mungha. Doon na siya kwarto, adto siya dito magampo, adto siya dito magkananaang maghimo ba kaning penitensya. Gahimo sad siya korona nga tunukon, iyang ibutang siyang Sino na nga na? Sa di na kinahanglan nga musuod pa ko og monasteryo. Ari ko sa akong kaugalingong balay. Pasabot, di ko ninyo dawaton pagkamungha, magpuyo ko pagkamungha. Di ko ninyo iilik pagka barangay kapitan, magsige ko galagad isip murag barangay kapitan. Dili ko ninyo pilion isip konsihal, magsige ko galagad isip murag konsihal. Sayon ra man kanang trabaho sa barangay kapitan ko, tighatag ra man nagbugas anang way bugas. Tighatag ra man nagtambal anang way tambal. Tigprocess ra man ana mga PhilHealth, tabang ana mga marilis ng mga DSWD. Inana no? Di ka kasuroy-suroy dito nya mangayo Tigpakarsada anang way karsada nga mga lugar. Tigpapahawa anang nagparking sdan. Tigdemolis anang mga balay nga ning encroach na sa karsada. Public ba? Public servant ba? Kinahanglan pa kita mailik ana, tigsilhig ana mga hugaw keng daan, tigkabkab anang kanal nga ni-clog up. Kinahanglan pa kita magpailik. No? Nya kinahanglan pa kitang mangaway para anang trabaho kapoy ana. May paning pare, gaan pa, dupa-dupa lang, baligyag slat, halid dayon. Nya kinahanglan pa gid kong mapari, aron mo tabang ko anang mga nanginahanglan. Di na, pero kay gibhimo man kong pare, mas dako tingali kog matabang. Kay giilik bang kapag kapitan, mas daghan tingali kag matabang. Pero dili na kinahanglan nga iilik pata. Pero kung iilik, kung itugot, matod pang Santa Rosa of Lima, buhata ang tanan para sa kaayuhan sa tanan, pag-antos para sa uban. Mauna siya pinakanindot ang pag-antos para sa atong isig katao. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Kinsa ba ning hari nga atong gitawag ang katilingban, ang Ginoo? Unya ang kusog nga iyang gihatag nato, bahalag dunay reward or why reward, gamiton tani para sa kaayuhan sa katilingban, sa government, kaning atong nasod, kining atong simbahan, og alang sa atong Ginoo. Mo bitaw kining ato rong umaabot nga holy pads. Holy pads. Kining National Retreat for Priests. Kaming mga pare, ato ning gisuportahan pinaagi og mga slots nga holy pads. Holiness, peace, and divine salvation. Tag 100 ra ni per slot. Gaan ra kaayo na kinahanglan tag 100,000 ka 100 pesos. Gamay ra kaayo na nga kantidad, pero kung ato nang ihatag, matag-usa na to ba kitang mga believers, labi na gid sa akong mga subscribers aning atong YouTube channel, iabot naman nag 163,000. Manghatag lang tag 100, mahimo na ng kusog sa katilingban. Kung ang imong kusog equivalent lang og 100 pesos, dili sad ikatumbas ni ana ang dunay kusog nga 1 billion pero di gyud mo tabang sa atong project kining gitawag og National Retreat for Priests. Ang imong 100 nga imong gitampo mas dako pag natampo kaysa dunay 1 billion pero magsigilag tamihid to
ka ng retreat. Tuo ka ng kumbinto. Tuo ka na. Mas dako pagdatampo ang imong 100, ang imong 500, ang imong 1,000 kaysa adtong gakupot og 1 billion daw kaayo sige na noong daog-daog siyang isig katao. Pasabot sa Ginoo ba, ang buhat nga maayo maoy importante kaysa sweldo. Trabaho og maayo diha sa imong opisina, sa pagka-maestra, sa pagka-nurse, pagka-doktor, ug sa akong pagkapari baka bisag way sweldo. Kay nga naman kanang imong kusog nga gitampo diha nga wa tagai og reward, mas dako nagkalipay nga nahatag didto sa kasing-kasing sa Ginoo, ug mao nay makapahimo natong holy. Una iyampo sad may mga pare nga mahimo ming holy, na kining among pagsigigwali, kining among pagbarog-barog diri di unta ni masayang. Nya kanus man ni di masayang kung magsigigin mig wali, magsigigin mig alagad, bahalag way kolekta. Now, nya kamusad bahala nagway muwali, bahala nagdili kayo mo makontintos wali, ang importante muhogid mos kolekta. Ana ra gud na. Kay mo sa day inyong trabaho. Nga mo sa diri, wali sad mi. Og bunindot among wali, malipay mo. Thanks be to God. Og di mo malipay, basta ni wali mi. Mo appreciate mo, mo like, mo like mo. Okay. Og di sad, okay ra sad. Kamo sad, ay mo pagsigumbot, di masa tagadahan mo donate aning paria, hindi man ka maumuwali. Ayaw ibase sa imong satisfaction, ibase sa imong devotion, sa imong dedication, o sa imong conviction. Ang saman, malit na mong holy pads. Ugma na lang nako hatag ang update kay holiday man day pagka adtong Lunes, so dili pa nato ma-view ang gahapon ang banking kanang online. Itingob na lang nato karon pa ta maka-view ani. Ugma pohon mahibaw-an na ninyo pila na atong halin sa holy pads. Og ang ato sang last nga halin sa atong SBF DAG ato pa maninggi hunong karon. Gamay. Ha? Sige, salamat daan ninyo. Manindog na ta mga holy persons. Mga igsoon, ang Ginoo mihatag kanato sa iyang mga grasya, bunga sa atong mga buhat, pagsunod sa iyang kasuguan. Malaumon kitang muingon, Amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga misyonero o mga magwawali, magmadasigon o malaho tayong musangyaw sa Ebanghelyo sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga mga lagad kita sa Ginoo og sa usag-usa, sa walay pagpaabot og mga merito og mga ganti, kundili tungod sa pagka-manggihatagon sa atong mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga sila nga walay trabaho, makakitag trabaho sa labing madaling panahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton ug mga nanag-antos, mahupay pinaagi sa kaluoy ug pagsabot sa ilang mga kabanay ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot
magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluyi kami. Nga sila nga nangamatay na, nga sa tumang kasibot naghago din hinining kinabuhia, makadawat sa ilang angay ganti dito sa langit nong gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluyi kami. O Ginoo, diha sa pangama ni Santa Rosa imong birhen, among gituboy kanimo ang among mga pangamuyo. Dawata kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon, abang ginasing ka asing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglayag ug himaya sa iyang ngalan, alang sa kapusganan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Rosa sa Lima nga birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan. Itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga providensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam diha sa dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagadaig kami kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang ibong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo
sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Rosa, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Hanaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa kungalan kamu magkapundo, nahiusa sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong aku kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, Magampo kita. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalipay nga Diosnon. Mahitabo ra ni kung sama ni Santa Rosa sa Lima nga maghimo gid ta sa mga buhat sa Ginoo bisan pa man
kung naay musaway o mudaot o dili ta hatagan og reward aron ang Ginoo mao gyoy mahimong tinubdan sa atong rewards. So padayon lagi tag palit og slots, bahala na og na magyapon ay reward, malipay magitana. Bahala na minus tag income, sige lang kita og palit og slots. Nya sige lang tang trabaho, bahala nag minus ang sweldo. Ana. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.